Sabado sa buntag mga kasap. Kamusta ang inyong adlaw rong adlaw? Kamusta ang inyong Sabado rong Sabaduha? What? O taon-taon mamahaw na punta. So usa ang tanan natong mga buluhaton, introhan sa natong pinakamayo. Mayong buntag sa atong tanan kabusog gadunahan. Kamusta atong tanan? Oh, palihog mo. Basi mapas mo. So mo nino nga atong inuunang galunggong. Budburon wala pa marot. Niabot isig Sabado. Atong lilion. Mao ni no, ang atong kuan natok ning Domingo dai, Domingo. So bay pa ni siya. Moabot pa siguro ni ugma. Lami na kay paksian. Kung wala man takalutog kanon, wala takalungag. Parisa na nato ni siya bahaw nga nasunog nga binignit. Dara. Ay gamay. So ato sa ning inito no. Taud-taud mamahaw na ta. Mga kasap, mayong Sabado sa buntag no na atong lami ang pamahaw, binignit nga medyo sunog ug nidupot ug ang bitaw ana. Parisa na nato galunggong. Tang lami ani. Putay saging. Putay kape. Di mawa atong kape no. Lami na kay ni. Na, naon ta. Ha? Yaw. Atong inuna no dili na to kuag bukog kay wala perti lagi humuka. Basta bukog makaon na tanan. Uy mabilin wagi masayang ni. Humukos bukog sardinas. I like to party! Pero nganong palit pa tagbuhat nga naman tayo nununan. Madubli na itong gasto boy.
Hmm. Hmm. So, daghang kayo salamat no sa mga sumuporta sa akong channel, sa akong gisagway yung way klaro nga video. Para lang kung nagsusuporta mo sa inyo. So walang sawang pagsuporta. Kaya bawal naman isa, alam nyo na yung pagsuporta mo. So, sa mga hindi pa sumuporta, palihog ko nyo suporta. Subscribe na. Like, subscribe. Bell all. Para makita nyo updated tayo sa mga video na tong way klaro. Pero sigurado. Paksiin po. Salamat kayo sa mga sumuporta no, sa akong YouTube channel. Kung hinaot pa nga susunod na mga adlaw o buwan, tuig. Para yun lang yapon mga itong pagbablog. O makahimot ang video taron. Pohon. Salamat kayo sa tanan. At saka itong mga wala pa musuporta, wala pa makasubscribe, makalike, suway na para malingaw ta. So yun no, mga kasap. Susap no, sap means sa atong pagpaningkamot na. Sa atong pagpaningkamot o sa among pagpaningkamot. Dili na ingon nga SAP, Social Amelioration Program ba yun? Tawag ito? Ay, hello sa mga nakadawat ug sawa kadawat. Nakadawat lang yan. Kaya ano to, kung saan pag-video nga nagkamutan ako sa gamay. Salamat ang punta sa kay Tasan. Gitagaan tanyag idea ba nga usa insakto usa nga buhaton matagad daw. Sa akong gihimong ingon ani. Tawas kamingaw, kalaay, kagol, problema. Malipayon ako. Mayon sa budis punta sa rin.